Roland Garima Cuenca, pangutana pastor, ang microchip nga gibalita karon og nagsugod na gani sa Amerika mao ba na ang 666? Okay, ang microchip ko na igsoon mao na ba kuno nang 666 nga nagsugod og niabot usab sa Amerika. Kanang word nga 666 igsoon ato man ang gitan-aw dinhi sa pinadayag, no? Pinadayag kapitulo 13, okay? Aton tan-aw. Unya ang word nga 666 nga microchip, wa man tay mabasa sa Biblia nga microchip na nawa, nagingon dinhi sa pinadayag 13 bersikulo 18, gikinahanglan niini ang kaalam kaniya nga may salabutan ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap kay kini maoy usa ka numero sa tao. Ang iyang numero unom kagatos kanunam ug unom. Numero sa tao wa mag-ingon og numero sa produkto. Okay? Wala mag-ingon og numero sa asa nga numero igsoon sa electronic nga numero. Wala yung mabasa nato dis balaang kasulatan igsoon. Ang gingon dinhi numero sa tao, number of a man. Nya gibutangan din dinhi nga count his number. Ang word nga his igsoon nag-refer na sab sa gitawag natong tao igsoon, no? So imo makita nga dili siya produkto, dili siya electronic gadget, pero matingala kung anong gi-insert man ni. Abi nimo na may mga kasaysayan ni kaniadto igsoon. Kaniadto kung nakadumdum mo ang ila sang gitawag nga mga 666 kanang mga barcode. Nya karon kay ang barcode ginagamit man sa tibuok ng mga tao, kay Sano, SM ug man pa, mga dagkong tindahan gipanggamit man na siya igsoon, unya halos tanang tao mo gamit naman og barcode. Unya kung mingon tag 666 na di ta kapalit sa mga dagkong sa mga mall karon kay halos tanan mall igsoon na may barcode. So ang ubang silo diyan na naa sa gitawag nato og dila nako nganli igsoon, nag-change na sila og doctrine. Gikan sa barcode ilan na sang gi-change na og microchip. Nya microchip di mo ni nga gipadako karon igsoon nga wala tay ma-prove sa balaang nga kasulatan niya na igsoon. Unya ang uban mingo nga ilubong ko no sa panit. So may problema kung ilubong sa panit. Mao na lugar na ang gitawag na tong 666 kung gilubong sa panit. Ang uban igsoon gipanggamit na sila for security reason. Labi na usab sa mga tao nga naa sa gobyerno o gabutangan og chip sa ilalom aron ma-monitor nila ang ilang mga tao. Unsa may problema na igsuon? Wala man koy nakita diya nga problema. Kay ang 666 gisgutan sa balaang kasulatan, nag-refer man sa tao, wa man nag-refer og produkto, wa mag-refer og electronic gadget, wala mag-isgot og mga any electronic nga gibutang diri. So kining word nga gisgutan nato 666 igsoon nga i-refer nato sa electronic, wala tay mabasa sa balaang kasulatan niya na igsoon. Okay?